sa Sunstar Davao kasagtangang nang nangita ang Davao City Social Services and Development Office ug lugar nga kapuy-an sa mga lumad nga mukanao gikan sa kabukiran karong Pasko. Ipaabot nga manglugsong karong Disyembre ang libuan ka mga lumad ngadto sa Davao City, sagad ning mga lumad gikan sa Davao Region o kuha sa Zamboanga, Surigao, Bukidnon o uban pang dapit. Niadtong miaging tuig, milugsong sa syudad ang 33,000 ka mga lumad. Ipapuyo ang mga lumad sa mga shelter sa Buhangin, Bangkeruhan, Matina Crossing, Matina Aplaya, Tugbo, Unawan, Turil o sa Kalinan District. Karon pa lang, nangita na ang City Hall o dugang kapuy-an alang sa maong mga lumad. Nangandam ang syudad ni ini lunod sa mando ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga dili balibaran sa kagamhanan ang bisan kinsang lumad karong Pasko. Ato sa panahon sa Pasko hatagan o pinaskuhan ang mga lumad sama sa pagkaon o uban